Gipaladman karon ang investigasyon sa Mandawi City Police ning usa ka lalaki nga nakit ang patay sud sa iyang sakyanan kagahapon samtang nagparking lan daplin sa dalan. Tong sayra ng update ni Ani, pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, dunay pinusilan sa ulo katong maong lalaking biktima nga unang nakit-an sa usa ka traffic enforcer. Daplin sa daan sa may F. Zuilig Avenue Reclamation Area sa Mandawi, nakaparking kining maong pick-up kagahapon sa buntag. Usa ka traffic enforcer ang nakakita sa sakyanan nga nakuryoso niini maong gitan-aw ang sulod. Didto na nadiskubrian ang patayng lawas sa usa ka lalaki. Nakit-an pa nga dunay pinusilan sa likod sa ingon man sa buko-buko ang biktima. Dili makanar siya usual na area nga makapag-overnight parking niya. Sayo man siya sa buntag nga gi-check sa ato ang kuan sa member sa ato ang team. Nagpanawag siya o police and also subang dako emergency response team, and mauna nga no vital signs naman sa pag-check. Gipaladman sa Mandawi Police ang investigasyon. Gawa sa personal grudge, usa sa gitan-aw ang anggulong robbery. Kay matud sa PNP, wala na diha ang cellphone ug pitaka sa lalaki. Gibutyag ni Villaro, dunay person of interest ang kapulisan sa maong kaso. Apan nagdumili pa sila pagdetalye niini. Gihulagway sab nila, isolated case ang maong insidente. This is an isolated case, so dili gyapon ta mo balaka diri sa Mandawi kay we are generally peaceful and nanatay gigunitan karon nga person of interest, and ato lang jud gihapon na as soon as possible ato na masulbad. Says kini maong biktima konektado ni siya sa usa ka car company. Sa impormasyon nga nakuha sa kapulisan, gilubong ra sab dayon kagahapon ang patayng lawas ning maong biktima, samtang nagpakisayod sa social media dunay ubay-ubay nga makaila og mga higala ning maong lalaki. Nagpanawagan og hustisya sa nahitabo og mipadayag og grabing pahasubo sa nahitabo. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.